Grabe kita pa. Grabe kitang paan. Pagkasal na mo. Tampaan pa na dito. Tamparos. Pagkasal pa. May pamilya kay giganas Pag pagkasal mo pagkahapon, no stress na higanas na ko, gidanan ko des ilang bahay na ko kung bira. Diha ilan. Kumbira pa. Pagkumbira na, nagkumbira po sa tatay. Ganahan! Diba nagkumbira sila diba no dito? Gana? Nagigsa, ganahan! Paano nag-arson? Dito ka na. Giganas pa din eh. Ganas. Ano nang ganas na? Nang ganas mo? Ganas ba? May ganas na ang gasla. Ang taga-badislaan. Ganas ka. Gidanas na kitaan. Ilahi masaw na. Ganas. Usikan ko ang kuano ha. Kaya ako kung kuhaon ang green. Ayaw. Ayaw ka baka. Mangilag. Hindi ka magpakpak yung marok. Ang kay green pa man. Anak radi ay. Bukan na ba? Anak open. Akan ko ini. Hindi na pang imanawan. Katitatan, ano man? Una pa katitatan. Nanas gaypin? Magkita din ko? Chok ko yun. Hindi. Tingnan, sumunod. Pamilya ko anak. Kalo pa. Sagna man ang ka-adjust. Lister. Yan ito lagi gapo. Magpamutama. Hindi na. Pamungay. Panakat Nangyayalaw na yung sumutas na ma. kamatis, sibuyas, o kuan. Diyan na may bago. Ito yung bago na eh? Ano ba kusili oh? Yeah. Hiwa. Ano yung sakit? Hindi ba ko dito? Ano na, kasi sa iba na. Gaya na niya itong tao. Ito yung aga noon. Matunog luto. Para kag nga niya itlog. Ito na. Ano ba yung utang niya? Oh, sari-sari. Sikwa. Da guys, manamig law oy. Bago. Kamunggay. Unsa pa na eh? Bati. Unsa pa? Nilawag nagkakapring. Konda ko. Tarang na yun ah. Tatapos yung liksi. Kumain ka? Uy, ayun na naman. Kumain ka? Matapos na kumain ka? Diyan pa ko ha? Nagkaroon nga kumain ka? Tarang. Sige na na, kaano na. Ha? Kung kayo mo sa danak? Kasi mo kabalintong di dyan. Bisig, namahal ito dan. Dan. Mga kanta guys! Isa guys. Lamay mong sudan. Hello, uy. Lawoy, ugnay, ginamos. Tapi atay sa tao. Atay. Iglog. Na may iglog guys. Mura to. Tapos mag-vlog ka? Sali ba niya mga admin? Kamukan ni kanina. Diwarin kanina. Di man dito sa balay, huwag sa tingog-tingog. Amado na tayo. Walang sila. Diya ka dyan. Tapan ni ate na ko. Okay, ikaw na bang? Ay, Wali, kinain. Isa pa. Ano dyan? Gisasaw po ka na eh. Wah, yun yung nakaw. Isajaw ka rin, uminsajaw ka. Wah, pag humagpangao naman ang sagaw. Ingrande di kasang nga na isa na kuya. Kuya, Wala na sa tayo nga mga ambition pag isang anak na yan. Kasi Ang tao, naghanang din tao, mga ukaw, di anang saan ng tao lagi. Dahil pag imong ex, dito na eh. Wah.
yung mga tao mo atin sa inyong kasal. Siya rugwa di dato imong karaan. Dari kay karan sa una nay. Awan. Wa sa tatali sa uyab. Sige, alam sa tayo, nakasurat kayo. Sabaw na tay. Sa magutan. Sibaw tay. Hay, kadok na ngay. Kasi, kung ano yung nanguyab. Nanghatid sila, dako mong baboy nga pag-ihaw. Tandara sa yung mga uyab, ngay. Huwag sila yun. Huwag hapon. Wa lagi ko gusto tay. Ang nanay kong nabanahan. Ala! Tampang ka dara ka gasto. Nagagas naman sila. Gitampaan o gitamparos. Itapaan, good, baboy, dako. Mga bugas. Ano man anay o Sa panay, butakaw? sa panay. Nay. Sa panay, ilami kay kasal nay. Nay, anay o butakaw? Di ba? Maduri ka na, madi sa tayo no. Kasalin sa anak, mangita gazud panghatdan. Oo, mga tabanghatdan, kaya di manghatdan man ko. Nila. Itay kilang kasal, kay way baboy. May nganay. Alam, may gamong kasal na may gitag mo may kumparsa. Kumparsa? Tara ba? Ano ka naman yan? Ha? Tara ba yung mga doktor na? Nakakinalaan sa Kumparsa ba? Kumparsa, barsahan. Ano ka bukas gambag? Kanang banda, murag tugtog ba? Banda po na, banda. Ban kijurit? Nay sista, nay susunod na kayo ito no? Itang bumibanda. Ban majoret? Di na na pang magkuhan ra. Udi na magkanta ka na ngayon marag. Tugtog ra ba? Ah. Grabe kitang pa. Grabe kitang pa. Ang pagkasal na mo. Tampaan pa ka dyan, gitamparos. Pagganas pa. May pamilya kay giganas Sa na ba? pagkasala mo pagkahapon, no stress na higanas na ko, gidana ko des ilang bahay na ko kung bira. Diha ilan. Ang bira pa. Pag nagkumbira na, nagkumbira po sa tatay. Ganahan! Diba na kung bira sila diba no dito. Gana. Naging ganahan! Paano nang arson? Di ka na. Diba kung bira. Giganas pa din eh. Higanas. Ganas? Ano nang ganas na? Nang ganas mo? Higanas ba? Ay, may ganas na eh. Ang gasla. Ang taga-badiskan. Aganas ka. Gidanas lakitan. Ang dahil lahi masaw na. Yung ex na eh. Ikaw, wag ka kahibaw. Og ex bang tatay? Eh, siguro ito kayo po. Diha pagkara sa daghan. Yun na lang ang nanay ay. Yun na lang nanay. Ay, nakatulong sa gilid sa eskulahan. Ay, bawanan, bawanan. But na ko no. Sanay, sanay. Tangan ko sa gilid. Kaya gawin Siya. anak ko kalabay sa gilid. Diyan kisa may. Ano minsan kaya ko daw. Kisa may guwapa rin dyan ay. Kapas na yoy. Guwapas na nay. Wapa naman siya habog. Siya habang agad ay mo. Nabugman ko. Naba, pero ikaw Wapa, di. bitaw na bro. Nay, naba, pero ikaw sige higugmang tatay. Parentiman. Ang ipakasan. Hindi pa kaslen dako. Ha, bakit itong sing-sing ay? Banay na. Moy kinadatuan na sa iba noy. Naris ko ito eh. Moy datuto din ni Zuma. Maulag ito na. Moy datuto Wala naman ang basaktan nanda na isa Isa man. ka nang nakazuta, sila ka. Sa Wala pay yung bag zuta, ko. kasi kinadatuan na ni Zang Lulu, muna sa kay spoil. Sa pay bag ko nga na Kung anong lagay nilang sing-sing? Mau. Ha, anong itong sing-sing nay? Ang pirinda ni Josing Sinay. Pamain siya marathon. Kaya rinsiyahan ba? Eh, hinatak mo. Ay, Alam mo ditong katungkuanan. mga kongul ka doon ba masing Basig na, paros palawan ay. Italo ka dun. Wala palawan doon. Hagbay haraka to. Sa itong tuwiga pa. Para mo ito na balik dyan, nay. Nanal daw, handumanan ay. Samok man. Pagkasalapan mo otro. Masamo. Kay? Kaya